Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga 1 ka kilometro, pas-ana kini og 2 ka kilometro. Kung may mohangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya, ug ayaw balibari ang buot mohulam kanimo. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong Amahan nga atoa sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo? Bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man niana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran? Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios nagbuhat man niana. Kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong Amahan nga atoa sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong ebanghelyo naghisgot og mga butang nga dili nato ganahan. Ganahan mo? Sa gihisgutan sa atong ebanghelyo, ganahan mo? Kanang sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Kanang pugson ka pagpapasan sa karga og 1 ka kilometro, himuon imong 2 ka kilometro. Kanang kung dunay moilog sa imong butang, ayaw nagbawia. Ganahan mo ana? Kanang higugmaa ang inyong kaaway. Ganahan mo? Ngo mo maningog. Di gyud mo ganahan kay bisan gani sa nagwali wa man mo ganahi. Wa gyud mo ganahi. Gani wa dili gani ni ninyo kaaway. Pero di ninyo tinggan mangutana, di ra mo motingog. Ah, ako na lang say ganahan ninyo kay basig kamong tanan kaaway mo nako. Nganong gisugo man tas Ginoo niini? Nganong gisugo man ni sa Ginoo? Gisugo sa unang pagbasa, gisugo sad ni Kristo. Aron ta mahimong balaan. Aron ta mahimong anak sa Dios. Ilingi ay mong tupad. Yung na balaan ka. Pangutan abay, na balaan ba ka? O yawanon. Kanang tanan nga wa ganahi aning gipangbasa or gipanghisgutan ni Kristo sa Ebanghelyo nya, labi na gyud nga di gyud ganahan motuman, mao na sila ang mga impiernohonon. Kay ang mga balaan raman mo'y makaadtog langit. Ana. Nya ang gihisgutan sa atong salmo, ang Ginoo maayo og maluluyon. Kung gusto tang mahimong anak sa atong Ginoo, kinahanglan sad mahimo tang maayo og maluluyon. Kinsa maning maayo nga tao og maluluyon? Kanang nahigugmas kaaway o naglagot sa kaaway? Ah. Mao na siya. Kay kung ang tao gani nga naglagot sa kaaway, daghan man kong klases kaaway, mga igsoon. Naay kaaway nga nag-away gyud mo, nasay kaaway nga mura lang ang iyarang naong di nakaganahan. Nasay usahay nahimo nimo siyang kaaway kay wa gud kaniya awaya, pero doon na lang siya gibuhat na wa ka kauyon. Sama pananglitan, nag papintal siya sa iyang balay, nga ikaw wa kay ikapapintal, masuko ka niya. Ana. Nga bang masina ba? Masina. Nga kana, kaaway na nimo. Nasay tao nga malipayon kayo, nga ikaw magulanon, maglagot kang anong magsige siya katawa. Kabantay mo, ana? Oo, na. Say, pero karon gisapot ka karon niya. Ako diri mo pakatawa. Maglagot ka. Sige, pakatawa pari ay. Murag unsag naong, ana ka. Kana mga kaaway na siya. Nasay kaaway tungod sa mga butang, sama anang wa mo bayad sa utang. Imo man ang kwarta niya, wa siya mo bayad tungod sa iyang kalisod, maglagot ka, pero wa ko kanya awaya. Wa lang niya gihatag, wa niya tumana ang iyang gisaad tungod sad sa iyang mga problema. In short, ang kaaway kanang tao nga dili nato ganahan, mao na siya kaaway. Ya, karon ang gusto ni Kristo, bahalag wa ka ganahi, higugmaa, kay ang gugma dili man ibase sa gana. Ang gugma ibase gyud sa Ginoo. Kay ang Ginoo mo may tinuod nga gugma. Ang paghigugma di ay ang sukdanan og ang modelo sa gugma mao gyud ang Ginoo. Mo na ningos Kristo, ang inyong amahan nga tuas langit nagpadanag sa iyang adlaw sa mga matarong og sa mga buangon. Naghatag sa siyag uwan, tubig para sa mga matarong og sa mga buangon. Kamusad kinahanglang maliwat sa inyong amahan nga tuas langit. Sayon ba ni o lisod? Kinsay mo ingon, "Father, sayon kay na buhaton"? Taas ang kamot. Ah, wa. Kinsay mo ingon, "Lisod kay na buhaton, Padre"? Taas ang kamot. Nganong duha ra man kabuk ni pataas? Unsa man day mong uban? Wa mo kaybaw unsay sayon, unsay kalainan sa sayon og sa lisod? Sa man ni, lisod o sayon? Ah, lisod. Ingnon ta na lang lisod. Nganong nahimo mang lisod? Tungod kay taman. Tungod kay ang atong gugma para man sa atong kaugalingon. Mao na siya nakapahimong lisod. Kay ang direksyon sa imong gugma sayop man, dili man gugma nga tinuoray. Kung ang tao nga nahigugma sa Dios nun nga paghigugma, purting sayona ani buhaton. Kung pangutan-on nimo si San Roque, purting sayona ani buhaton oy. Pangutan-on nimo si Mother Teresa of Calcutta nga Santa Teresa na karon, Wa perting sayuna. Pangutan-on nimo si San Francisco, San Vicente Ferrer, perting sayuna ani. Ah, sige, testingi lang ko, no. Kung tamparuson imong pikas aping, hay may sayon, ipatamparos ang pikas o mubaos ka? Sayon ang pagbaos? Di, uy, saggon man to imong kamot, lubagon pa ang kamot nimo. Mabali na hinuon ka. Nya punan pag kag sukmag, susuon pag ang naong nimo, mga guba na imong naong kay nisukol ka. Pero kung imong ipatampar, igtamparos diri, imo lang ipatamparos ang pikas, nya pakapina nimo og hilak gamay, nya pulo nga mapaubsanon nga moingon, "Sakit man tuod, pero this cannot change my love for you." Gay kuno, suway kuno na, perting sayuna. Oh, dali ra man ang tambalan ka ng mga lagom. Kanang yung mabali ka, kanang magdinunggabay na mo, maospital na, nya mo ari pag pari, kay mangayo para bayad sa ospital. Hasta pari, maglisod na. Na may daghan din eh. Ang ilang kabuang, ang ilang binuang, ang pari mo'y pabayaron. Na, kadaghan din eh mo ani. Galisod na mga bayad sa akong kabuang. Inyo pag yung punan. Ana ba? Sayon kayo be? Hay may sayon be? Kanang ikiha ka, tungod kay kuhaon ang imong butang, nya musukol kag buruka, labi na gina mga yuta, nana, mangabot na siya og tag 20 ka tuig, 30 ka tuig, di pa magdaog, siging bayad sa abogado, o kaning giingong Kristo, kung kuhaon ka, kuhaan kag butang, ayaw nagbawia. Oy, dali kayo. Ingnon lang na nimo, sige, kuhaan na. Okay ra. Mana? Pirma dayon ka, awa na. Human na. Kadali ana. Kasayon ana. Oy, makig-away gyud. Mao tanang naay mo ari nako diri, hilak-hilak pa dir. Mga ikog tabang para ibayad sa abogado. Ngano man, gikiha ko sa akong igsuon. Nya, nganong ari man ka mangayo na kog bayad? Nako, sayon ra jud kayo na siya day. Tuo mga Ginoo, tuo jud ko pa diri, nagampo gani ko sa Ginoo nga mudaog ko aning kasuhan ako. Sayon ra gyud kayo. Ayaw na pagpadayon sa kaso. I-submit ang imong kaugalingon. Kung unsay iyang gikiha nimo kay inyo ng kabahinanan, ihatag pakapinigyutay. Kung ang iyang giilog 2 ka ektaryang yuta, nya napakadihay gamay yuta nga 1 ka ektarya, tagai pa gina siya 1 ka ektarya. Haron wa na kay yuta. Unsa pa may iyang ilogon? Wa naman kay yuta. Siya, oy, wa gid pa diri, di ginamuhonong ng ako igsuon kay sa una pa gina siya yawanon gina kayo nako naraman day na ayaw pagpatakod sa yawanon. Kay basig ikaw nga Diyos nun, mahimo na lang sa kang yawa. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, gisgutan diri nga kita templo sa Dios, kinahanglan dili nato gub-on ang templo sa Dios. Unya unsa may gisaad sa Ginoo? Niingon siya, kinsa tong magpasipala nining maong templo, laglagon sa Ginoo. So kanang mutamparos nato, kanang muilog sa atong mga butang, kanang mupakauwaw nato, ayaw na lang na siya sukli. Gasaad na ang Ginoo. Kung imong dagmalan, dagmalan ang templo sa Dios nga mao kining atong lawas, siya maoy atong kontra. Laglagon ta niya. Gani niingon pa gid siya kanang mga maalamon nga tao nga moingon nga tungod sa ilang kaalam ila nang maniobrahon ang tanan dinis kalibutan, matod pa niya, libugon ko sila sa ilang kaugalingong kaalam. Oh, kanang leader sa Russia, mga leader sa Russia, mga leader sa Ukraine. Pulos man na mga maalamon, mga ngingig kay tanan, karon galibog na sila. Unsa may ilang kalibog? Libog na sila. Mao nang gapinatyanay. Wa na sila kaila nga managsuon ra diay sila. Nga kadugo ra diay kadaghanan nila. Nga duna diay daghan mga Russians, mga Ukrainians kaniadto makaliwat og Ukraine. Naa say nagpuyo sa Ukraine, kaliwat sa diri sa Russia. Og nga kitang tanan diay sa kalibutan anak sa Dios, managsuon ra ta, naglibog na. Amo na karon bisan dinhi sa Pilipinas, bisan dinhi sa atong parokya, duna nay naglibog kinsay iyang igsuon. Kana bang pareha niya apelyido, pareha niya ginikanan, nga mangtas kay batasan, o karibang di ang silingan nga di gyud kadugo pero buutan kaayo? Na sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, musta man ka, sugot ka nga igsuon ta? Sige, ingna. Ingna, sugot ka nga igsuon ta? Oh, kanang wa mo lingi, galibog na. Ngano man, naa masunahuna, kaalam, ngano gitong igsuon, bana man na nako, ngano igsuon man? Anak man na nako, ngano igsuon man na? Nganong apo man na nako, ngano igsuon man na? Ah, wa day kamutuan ang siging balik-balik dinhi sa misa, ipakita nato ang panag-inigsuonay. Mao bitaw nang galibog mo ang mga bata suguon og paamin inig-ingos pare, pakita panag-inigsuonay. Hala, lakaw gyud ngadto, siging pangamin pangamin, wa man nagipakita diha. Ipakita ang atong pagkalulahay, ipakita ang atong pagkapag-umangkunay, ang atong pagkaanakay. Wa na gipakita diha ang pag-inigsuonay, equal. Mao na ang atong gigamit, yango-yango, dili nang pagsigig pangabot dito, amin yun, amin yun. Inig humas misa, pangamin mo anang inyong mga lolo, lola, inana. Pero panahos misa, ayaw mong pangamin kay liturgical action man na siya, di man na cultural action, liturgical, yango-yango, equal ta. Kamo mga apo, ing na inyong lola, equal ta la. Imong mama, equal ra ta na, equal ra ta. Mo na ay kog bugal-bugali kay equal ta. Ayaw kog daog-daoga kay kasabaan kas Ginoo na equal ta sa matas Ginoo, managsuon ra ta. Ana na ang meaning ana, dili kay magsig pangamin, magakusgakos pa, paibugon pa ang tupad. Anaon, hukaw pa sila diya. Hasta pare, mag-ibog na lang sa no. Ayaw mo pagpaibog diri ana inyong gakus-gakos, kiss-kiss pa diha. Ay nala na. Yango-yango lang usa. Ug imo nang asawa, unya na lang nagaksa ighumas misa, hagki na. Ayaw ipatubang sa pare. Glipog na taanin. O na, ha? Pasabot, musunod gid tas Ginoo. Nyag musunod tas Ginoo isip balaan, pinaagi sa paghigugmaay nga way pili, bisag sakit higugmaon, anha diha motubod ang tinuod nga kalinaw, kalipay ug kauswagan natong tanan. Salamat sa atong mga igsuon nga miila nato nga igsuon tanila namalit na tog slots. Kining pagpalit ninyo og slot dinhi sa parokya, tibuok kalibutan, hain man mo naggikan, taga dinhi man mo or taga gawas sa parokya or gawas sa nasod, tuan na mo didto, congratulations. Nipakita mo nga kita igsuon. Mo na ang atong halin sa atong SBF DAG as of yesterday niabot nag 3,943 ka slots. Pakpakan nato ang namalit. Nagsugod na tag trabaho sa ato diha sa Luyo. Gusto mo motanaw? Ambot na pa ba to? Na may video diha dong? Ipakita ko no dong. Ga kaut na ba para sa pundasyon? So muna paspasin na ninyo og palit. Okay. So mga tulo naman tingali kahaligi mo na karon ang gibuhat. Nanay mga haligi pero kuananan pa na nganang nana diha kilid sa tong simbahan. Himuanan pa kanang buhusanan na ba. So iampo nato nga kining atong paningkamot nga magsalig ra man taning pagpalit og slots, inyong pagpamalit, ako palit sad ko, bisan lang og Kada buwan palit lang tag slot sigon sa atong kapasidad. Naay mi text nako, "Pader, maka dawat ra ba ang imong bank account og mag-deposit mi og 100,000?" Nako, bisan pag 2 million, okay ra gyud kayo. Mura ba gihulga-hulga ko ba, ingon, wa bay limit ang pagdawat sa imong bank account? Ingon ko, bisan pag 2 million. Kaya pagtanaw nako gahapon, naa na ang 100,000. Ah, pakpakan ako. Oh. Ay kung ninyo hadloka og pilay amount masod. Bisan pag 10 million, so ra na sa atong bank account, i-transfer lang, no? Tan-awa lang gyud ang atong bank accounts nga atong i-flash dinhi inigkanta sa offertory song. Kana lay gamita, ay lang mo gamit og lain kay naam sa tay mga igsuon nga ni take advantage ba. Hatag sa GCash account, ana, hatag sa bank account, pero lain nagnan na ay lang kay mong tuman. Kanang i-flash nato dinhi sa screen inig offertory song, kana lay basihi. Og for siguro tawagi usa kay naa man tay mga numbers nga gipang mutang, tawagi usa kon mao ba gini ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Di lang gud nato kayo gyud kumpiyansaan, pero kung masudlan kitag mga scammer, ato na lang sad nang ihatag nila. Makalipay man sad na nila, no? Linipayay lang ta. Manindog ta.